Tao nga atong gipanangila. Kay dili ta diretso-diretso musuod ta sa lugar, kay naibaw na mo nga atong simbahan bililhon kay. Kon wala sila, walay mga pulong nga atong makita sa dili. Una, salamat ko ni Father Eli sa Guadalupe Church. Ingon man ni Brother, o ni sa Oberong President dari sa chapel, si Brother Jose Laborte. Salamat kay Brad. Ang Diyos magabalos kanimo. O ni Sister Nida, nga mo'y pirmi na kong katsia ka-text o si Brother aron mapadayon ang gibuaton sa Guadalupe. Ang among tuyo, tumong, nga among mapabot, diha kaninyo ang pulong sa Gino aron dagdahan kita mag-uban dito sa Himaya sa Gino. Amen ba? Dili ko takos apan nagpagatakos tungod sa gibuaton sa subo sa Dios sa matag usa kanato nga ang kahayag ibutan nato ibabaw sa tungtunganan ug atong pasigaon para daghan ang mahayagan. Walay tawo nga magdangkot og suga aron lamang taguan sa iyang gantangan aron ang kahayag dili makuyanap sa tibuok niyang panimala. Amen. Kinahanglan magatungka ka sa imong suga, ipato nimos pangtunganan aron ang kahayag mulukop dia sulod sa imong panimalay. Amen ba? Ug walay tawo nga mogamit og asin nga itimpla dito sa utan nga dili parat. Kinahanglan ang asin magpabilin siya nga parat aron pagtimpla nato sa utan mausab ang tubig sa iyang katabang. Amen. Mao ni ang pulong sa Dios. Nga kinahanglan maminaw ta. Tuod sa atong kinabuhi, hamubo na lang. Musugot mo dili. Hamubo na lang. Pila lang katuig. Sa unang panahon si Adan sa Eva, 900 kapit ang ilang panuikon, una sila namatay. Sa dihang nakita sa Dios sa ilang panahon, gipahupaan sa Dios ang panahon sa kinabuhi sa tao, gumikan kay sa ilang taas nga kinabuhi, masupilon sila sa Dios. Gihimo niya ang 120 ang edad. Gilunupan niya ang kalibutan. Panahon ni Noah, daghan, millions na nangamatay. Pila lang nang naluwas? 8 lang ka mga tao. Gikas panahon ni Noah, hangtod karon sa 8 ka tao, billions na mga tao. Pero tanawa ang itong panahon, daghan gihapon ang madlungon. Ingon na Ginoo, pamupaan ko ang inyong ina. Gikan sa 900, 120 na lang. Gikan sa 120, 70 na lang ang atong kinabuhi ng kalibutan. Hamubo na lang. Doon ay tulo karason nga nung itagaan kagtaas ng kinabuhi sa Diyos. Una, bisag 70 ka na, niabot ka 80, nga naman, gibunusan ka sa Diyos sa imong pagpuyo, tungod sa imong pagkamalagaron na tuniyan. Niabot ka gutsinta, kung kinakita sa Dios, niabot ka gutsinta, wag yapon ka mga lagat, itagahan ka tansa sa Dios, nga mabalik ka to kaniya. Amen ba? Pero niabot ka gumita, nag-aray ka sa imong balatihan, nag-agunto ka sa imong sakit, ituyo na si Dios, aron matagampan nimo sa imong kabanyaga, nga bisag masakiton ka, wag ka mo surrender ka to sa Dios. Tulog ka mga rason, nga nung nagpabilin ka sa kalibutan, pero imagine si Tinta na itong edad. Mas taas pag edad ang pawikan kaysa kinabuhi sa tao. Ang tao mo ay tag-iya sa rambutang sa kalibutan. Amen ba? Pero ngano ang tao na tag-iya na dumala sa mga kahoy, kahiyupan, mubo na mag-edad sa kahiyupan ngayon ang yatiman? Ang pawikan, mag-edad o glusintos ang panuigon samtang ang tao na mga nagatiman sa kamananapan sa kalibutan itagaalag si tinta niyang edad. Tungod na sa kapalamason sa tao. Tungod na kay ang tao dili sincero siya pagalagan ngadto sa Dios. Tungod kay ang tao bisa ra kay bawo siya silutan siya kun buhat sa mga sala. Nagpadayong gyapon sila sa pagbuhat sa sala. Kuy wa sila kahadlok sa Dios. Kay alam kanila sila may laki. Amen ba? Pero mabot na ganing balatiyahan, Ginoo, hantol ba ka na nga sige lang Ginoo. Paano na tigon, Diyos nun niya? Ginoo na. Pag-inat ka, 17 anyos, ang mga batanon karon sige lang FB. Amen? Sige, chat, pinuntagay. Wala magtagad sa kaluwasan. Kang ilang itan na ang kalipay sa kalibutan. FB, FB, FB.
mga naong sa artista, mga uso karon, dahil mga uso karon pinakita ng pusod, paglakaw may gala, gamay lang ibilin silang lawas para makita ang ilang ka-beauty. Amen ba? Wala sila magpakabalaan. Roma 12:2, balaan na ang inyong kagalingon tungod kay ang Diyos, balaan man. Amen? Balaan ang Diyos. Ang pong sa Diyos, wa mag-ilag kinsa ka, mapubre ka, madato ka, kinahanglan mo tuman ka sa iyang kabuton. Kaya kung ikaw dili mo tuman sa kabuton sa Diyos, ang linaw nga kalayo ng pabuti mo. Wa na maghisgot ang Ginoo ni mo, unsa ka, profesional ka, wa kay grado, mapolitika ka, unsa na diha ang klase ng posisyon ni mo, dili na lang iyo sa Ginoo, mag-abogado ka, doktor, dili na lang iyo sa Ginoo, ang pangutana sa Ginoo ni mo, gihigumpa ba ni mo ako? Kung higugma mo sa Diyos, unsay imong baton, di ba, kipakita ni mo imong gugma sa Diyos. Kung ikaw na higugma sa imong bana, di ba, silbihan mo imong bana. Kung ikaw na higugma sa imong bana, di ba, bisag pasakitan ka, nagpabilin ka, tungod kay na higugma ka sa imong uyak. Kung na higugma ka sa imong anak, di ba, ipakita ni mo nga ikaw inahan, bisag mo sukol pa lang imong anak, nagpakita ka sa imong gugma, tungod kay ikaw inahan, puno ka sa gugma sa imong anak. Kung nagibuha sa Ginoo, bisan karon maldito ka, maldita ka, tuod kay gigugma ka sa Diyos, nagpabilin kang nakikuban sa mga nato, bisan kabus ka, nagpagulbol ka, pero sa imong pagpagulbol, sa imong pagmahal sa Diyos, niya atas kalibutan, nakikuban ka sa mga nato, bisan tulusok ko ni mo, ginawang ni pobre ko ni mo, pero ang Diyos naghatag ni mo puso, hangtod karon buhi ka pa. Ano ba ang mga nato, alas kalibutan? Amen? Doon ay usang katao, yan ang alagad sa Diyos. Duha ka po. Ingon sa lagi, no? Andam kong musunod ni mo. Si Pedro, si Juan. Ingon, si Pedro, Ginoo, andam kong musunod ni mo. Ingon, si Juan, Ginoo, kung sa imitabo, musunod ka ni mo. Ingon, ang Ginoo, kung musunod ka ka na ko, kining taksa-taksa ka-cross pasaanan ninyo. Doon ba? Ina istorya, nangutana sila. Ginoo, kining cross nga among pasanon, asama na mo na doon. Ingon, Ginoo, kung kamo gusto mo sunod ako, kanang pito ka bungtod ni nakita at to ta makabot. Yun nga, pito ka bungtod? Nilalim, pito ka bungtod! Ang ilang latason, una sila makikaabot ka to sa Diyos. Pero ipasaan ni Juan ang iyang krus. Ipasaan po ni Pedro ang iyang krus. Nagsunod sila sa Ginoo. Maglingi, binang Ginoo, boom. Naagya po silang doon. Pag-abot dito sa pagkabundod, ni-surrender na si Juan. Samtang si Pedro, na sinsiro siya mga sangat sa Ginoo, nasukamot, nabulintang, naligid, ipasan niya po niya ang cross. Nangapangos siya, ipasan niya ang cross. Tungod kay, ihigugma niya ang Diyos. Pero si Juan, plastic man, ingon siya, upat kabukit ang akot ng gilatas, napay tulog, purting tag-asa. Ang akong buhaton, ilaron ko ni Pedro, ilaron ko na kong Ginoo. Basta yung ibuhat, ang iyang cross nga gipas-an na kahoy, ginis na niyang karton. Samtang si Pedro, na dili maluibon sa Diyos, kasakit o kadus mo, kakapoy, maligid pa to, alipa kuya pa, limangon, pas-an niya po sa cross. Samtang si Juan, nga ang iyang cross gipas-an, kay karton gaanlang-alang kaniya. Daw, makita ni Pedro nga naligid po siya, pero sa iyang pagbati, dili tinuod kay gituyong Juan. Amen. Nabot sila sa ikapitong buntot, dito naglingkod ang Ginoo. Giuna na San Pedro, Pedro, congratulations. Kita ni mo akong palasyo. Kaya mo, pila gidakpon sa balay sa Diyos? Huwag mong ibaw. Sa balay sa akong amahan, to ay daghang mga lawak, o muuna ako ganyo, apan lumalik! Kaya sa balay sa akong amahan doon ang mga lawak, kung asa ako at tuwag sa gamot. Pero huwag mo kayo ba, pila gidakon sa balay sa Ginoo? Pila ba gidakon kilometro sa Dakbayan sa at Timok Metro Cebu? Nakabuti, 2,000? Ang balay sa Diyos, 2,400 kilometro kwadrado, huwag takura sa mga materyales sama ng mga nipag utaw, itukod sa mga buluan, haspi, bato, uban pa, mga bahalong, mga bato. Mabit ang giagdan ako ang mga tulisan, kung mga awat ng gold, Pilipinas, at kung langit, kaya dito sa langit, ibakbak ang mga bulaman, gihimong riprap ang mga diamante. Ang balay sa Diyos, di magadahan, ang mga tanong nito, uguban ka mga bulak, di mga laya, ibis mga laya, kung sabot ka bago, mo ng paraiso, nga gitagana, alam sa mga anak. Kasi di gusto mga doon ito.
Pagkanimalas niyong nimo kadto sa kalibutan, nangandoy tang madato, mangandoy tang wato sa langit, tungod kay dito sa langit, tuang atong kadato. Amen? Tanawa, ngayon si Ginoo nga ito kang Pedro. Pedro, sumulod ka o gihatag ko rin mong hingarihan. Nidagan si Pedro, isugat si mga hangin, niambit sa kalipay, gihatag si Ginoo ang way kinabuhi, kanang kinabuhi nga way kamatay. Amen. Kung kamo tagaan ang kinabuhi nga way kamatay, puno kalipay, wala man ulit. Isay mo baliban ang tagaan kinabuhi nga yun? Wala. Kaya akong balikon, bisan gani ang palahubog ang mga sugarol, bisan ang inyong papa, mama, bisan naas kahilayan, di na mo gusto matog ang pino. Kaya ang tanan sa yuta, ang tanan mga tao na ando'y langit. Amen? Why tao na ando'y pino? Bisan kita karon makasala, nang ando'y ta, kamagatog langit, apang tumod sa problema, sunilan, nga itong ipasan, muna'y makapakgang ka na itong ausay, mapugyan ta pagdoon dito si Gehariya sa Diyos, tungod sa mga sala, mababagan ta, tungod nini, kailan ta maginulsong magbasol, at umangan sa Diyos, upubiya sa itong mga sala, ano makabutas kinabuhin wala kita, at tapos ang gagisaan sa Diyos. Samtang si Juan Magala, itawag si Ginoo, Juan, nakita ko gikan sa imong pagsugod ug sa imong pagtapos. Tagahan ko ipaw palasyo. Nakita ko kanang palasyo. Nawa pa mahuman. Suko ni Juan. Uliya Ginoo, wa man mahuman. Siya ikay human. Ingon si Juan, abahala na ako human. Palasyo ko na. Ako imong tiwasan eh. Dinagan siya. Kadas pagani ang puntahan sa palasyo. Sa diyang narasmagani ang puntahan sa palasyo, natikwa kini. Kaya palasyo nga gihatag si Ginoo niya, karton na sa diyay. Pasabot mga eksyon, dili na to mailan ang Diyos sa atong panarbisyo. Nakita niya ang tanan itong mga buhat, nakita niya ang tanan itong sakripisyo, o kaya itong sakripisyo, mo ibagamito niya ang tagaan tas mga ganti ngayang isa. Pinadayag 22:12, mumalik ako sa limanugay, o managganti sumala sa inyong binawatan, ako ang Alpha ug Omega, ang Diyos kaniya to ang Diyos karon. Sumala sa atong binuhatan, kita makadawat sa ganti sa Diyos. Kung kita nagsakripisyo, kung kita karon naghago, dili paliwa ang tanan tungod kay ginatali sa Diyos ug nakita sa Diyos ang atong mga buhat. Amen. Ang inyong mga buhat sa tago, gidayag sa mata sa Diyos, dili makita sa mata sa tao, pero sa mata sa Diyos di mo kalimot. Amen ba? Mao na importante nga manerbisyo to sa Ginoo. Ay, ikaw kapoy ang serbisyo sa Ginoo, makawaw kay mo, kanta pa ta, magdayay pa ta, magwali pa ta. Di ba? Pagsangyo pa ta, magpakita pa ta, maglikay pa ta, naikalipay, likaya na to, naiinom, likaya na to. Di ba? Lami kayang kalipay sa kalibutan. Kanggalong ka sa imo mga barkada, rin ta nga rin, la ta, lami, di ba, dami kayo. Pero ka na mga buhata, hinahinay ni Mugsumba ang imong kalak. Pero nagsakripisyo, sama ni karon. Gikan po mula una, hangtod karon. O ba, no pa isnak? Isakripisyo ninyo. Sa inyong sakripisyo, ayaw mong kabalaka. Nga naman, ginatali ang inyong buhat sa pagkain. Amen? Hinaot ko, ninimubo nga mensahe, at as launa pata nagsugod, pagkapaambit mo nga tusuban. Salamat ko ni Brother Joel Labonte. Na usa nagsakripisyo para kami maamod diri. Katong balikon, dili may mangahas kunwa may authorities ka pariyan. Amen ba? Servant of Christ and Mary. Charismatic ne. Nabay charismatic diri. Wala. Kani charismatic, i-combine ako ang mga apologetic. Para nga kamong mga charismatic, matundaan mo sa mga doktrina o dili mo matintal sa laing pagtunan. Pero okay lang. Unay nagang pagtunan, maglumbahan na ita. Magbuhat may maayo sa amo kini simbahan o kamo sa magbuhat sa maayo sin simbahan. Apan nindot kung kita magbuhat sa ato nga pagtuo nga to sa atong Ginoo kun anaa ka sa iglesia nga gitukod ni Kristo. O sa atong iglesia gitukod ni Kristo ay iglesia. Try to trace it. Ila ko magdaot ta naguban, ila ko na. Ang importante nga anaa ka sa ilalang sa Ginoo. O kanunay kang mampaon ngadto kaniya. Amen. Naot ko na sunod kong kita si Tio Lupa, brad. Si Tio Lupa, karong Domingo, pwede mo po ato dito, ganahan mo. Ibitaron na mo, aron masinatid niyo ang gugma
sa kayo sa Ginoo. Kamo ang kahaya. Ayaw palabiha ang kalibutan. Kaya ang kalibutan garon nalukop sa daghang mga salaway ang butan. Ang kalibutan garon ginukop na sa mga yawa, sa mga liab, sa mga bisyo, uban pa nga mga itawag na to kahilayan. Ngayon ang akong kalak ilang damihon. Kung sa diha nga madani na, labi na sa mga batanon, naulipon sa bisyo. Mga drugas, naras mga batanon, gagmay pagkana sila mga bisyoso na, tungod ka ang ginikanan, bisyoso ka siya. Pero kung ikaw ginikanan, sa imong anak nagmatutok ka, kanon ay nagpadungog ka sa pulong sa Gino, nagbuhat ka sa pagtulong sa Gino, kanang anak ni mo magdako na mo sama ni mo. Pero kung ikaw bisyoso, ang imong anak kung sa nakita sa ginikanan, pulhato na nila, tungod ka ikay kahayag, ang imong kahayag ipakita, ngadto ka nila, dili tinuod na kahayag kung dili plastic. Kang imong gipakita ang mga bisyo, buhato na sa imong anak. Kung unsay buhat nimo, sundo sa imong anak. Kung ikaw nang alagad sa Ginoo, makita sa mga bata, magdako ng mga bata nimo, Diyos nun po na, gano'n man, imong gipakita ang tinuod na kahayag sa pagtuo gatuli. Amen. Manindog ta mga eksorto.